Good morning. We are here again for our daily devotion, and happy Wednesday to everyone. My topic for today is mura gyapon siyang sumpay sa gi-share ni Manoy Ringo yesterday morning. And I will entitle my message, "Every Ounce of Pain is Meant for Instruction." My text for today is in Psalms 25 verse 18. In a New Living Translation, nag-ingon, "Feel my pain and see my trouble. Forgive all my sins." In our life, we all experience pain. May it be an emotional pain, physical pain, and there is also mental pain and spiritual pain. So, pain is a persistent part of human life. Stories like the suffering of Job, David fleeing from Saul, the death of Lazarus, and of course the Passion of Christ provide examples. Kani sila nag-provide og examples maintaining strong faith throughout nga despite sa mga painful nga circumstances nga ilahang na experience. In the New Testament also gives us a picture of a kind of pain the first believers in Christ faced through persecution. So today, through prophecies yet to be fulfilled, Scripture tells us also of the labor pains. Naa na siya sa 1 Thessalonians 5:3, atong basahon, "While people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly as labor pains on a pregnant woman, and they will not escape." Mao na atong mga kung atong na-experience today. We are undergoing on here on earth as would turns a step closer each day toward Jesus' return. So gi-allow gyud ni sa Ginoo ang kaning pandemic nga gapanghitabo sa atoa to make us closer. Mao to ang gi-share ni Manoy nga ang pain kuno will make us more closer to God. But we are never alone in our pain. God is our healer, and through though He may not always will it, but iya gyud ning gi-allow. Miraculously, He can heal us from the pain. We will learn and grow wiser through our painful moments. Kita man gyud tanan, walay exempted sa ato, bisan pa mabata or matigulang or mahamtong, kita tanan maka-experience of pain. Part gyud na sa ato ang growing process to experience pain. May it be an emotional pain para sa ato ang naka-experience of departing of a loved ones. It is very painful nga maka-experience og ingana, but deep in our hearts we are comforted by the word of God. Ato lang yung ato lang gyud ang i ikuan sa atoang kaugalingon that God is still with you and He wants to help you. Every time we feel pain, God is always there, ready to help us. Thank God every day that nothing, not even your pain, will be able to separate us from the love of God. Naa na siya sa Romans 8:39. So when the time comes that we will be in heaven, where pain will be no more, and we will be rejoicing with the angels, sa pagkakaron nga naa pa ta dinhi sa kalibutan, nga gaka-experience nato ang pain, we always be rest assured nga naa gyud ang Ginoo to be with us. We have three categories nga akong gi kuan about pain. Pain that deals behind life relationship, nga pain nga nag-deal sa ato ang relationship sa matag usa, kanang mga hurting, kanang mga broken hearted, kana isa na siya sa pain. Ang isa ka pain that deals with forgiveness, ato ang atong forgiveness dili lamang sa isig katawo kundi forgiveness also sa ato ang kaugalingon, nga usahay we have to accept our faults and our sin. And then let us learn to forgive ourselves ug unsa man gani mga circumstances nga maabot sa atoang life. And another kind of pain is the pain of feeling there is no hope. Karon nga pandemic, there's a lot of suicide cases tungod they are so hopeless. Wala sila mapaingnan because ang uban wala pa nakaila sa Ginoo. So kita nga mga Christians, as Christians, our duty is to spread and to share the gospel to people who are hopeless. That's why we need God's guidance in our lives. Sometimes also, we just need to breathe. Kanang mo inhale ug mo exhale lang ta, mangita tag fresh air just to breathe. I remember my boss, every time nga na siya sa stressful moment, makita gyud nako na siyang he will just breathe in and breathe out. Kanang mo inhale ug exhale lang ta. It can help us ease usahay sa atoang mga stress sa atoang life. So taking time just to breathe is something to focus our minds and keep them clear, so the answers we are seeking can rise to the top. Breathing is silence. Today we are bombarded with messages and noise sa mga media, sa mga balita. All around us every day we hear bad news, and having a place to turn that off and just listen to God in our prayers, in our devotions, will help us also. Dili lang ta magsigig paminaw sa mga bad news, usahay maka-depress. But when we just read the Word of God and let us breathe what God is saying to us, atong i-receive, kay God doesn't need time to speak to us. We just need to find the time to be quiet and listen. Listen to God's instruction. Mao na usahay dili maka-istorya ang Ginoo sa ato because we keep on kanang daghan kay tag mga rant, daghan kay tag mga reklamo, and then we cannot hear God's word. Dili ta makadungog ug unsa iyang mga instruction sa ato. Mao nang usahay ma-allow sa Ginoo nga tagaan tag mga pain, emotional, physical pain, para He can speak to us. Silence is the key for healing. Ma, na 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 kuan ako ni siya sa amoang mag-asawa kay every time, no, nobody's perfect, naa gyud time nga mag-away ta, pero kaming kami nga magtiayon, when we fight, we don't fight by saying, throwing bad words or throwing things at each other. We just keep silence. Mao gyud na amoang war. Mag kung mag-away ni, we just keep silent and we allow the Lord to speak to us. Maglagyo mi, say na siya sa rooftop, ako na ako dinhi, say na siya sa kwarto, ako na ako sa sala, and we allow each other nga to breathe and mag-relax and allow the Lord to speak to us. And then later on, it will bring healing kay mas maayo man gyud, mas tinuod gyud na nga silence is the key for healing. So it is the key for healing, and let the Lord heal from the inside of you. So pain is never pleasant, but nothing can compare to the pain of eternity without God. Pinakasakit gyud nga pain kana yung life nga wala tay Ginoo, kay ang pain from eternity is more painful without God. Amen. So magampo ta. Lord, we don't always understand the things that are happening in our lives. We experience pain in different manner. But Lord, we know that you are a great healer. You are a great deliverer. You are a great comforter. Thank you, God, that in times like this, you never left us, oh God. You are always there, and we can feel your presence each day, Lord God, in our lives. Thank you, Lord, that you allow us to grow Through the pain that we are experiencing. Lord, I pray for each and every one of us listening right now. I pray for that person who experiencing pain. I pray that you will just touch him or her, Lord God, in Jesus' name. In whatever area that that person is hurting, I pray that your healing hand will be upon him, will be upon her, Lord God. Father, Lord, I just lift up every people who are experiencing pain right now, that you will heal them, Lord. Allow your Spirit to comfort them, Lord God. And Father God, I just pray for everyone listening right now that everyone will be comforted through your word and through the power of your Spirit. I pray, Lord God, that you will continue to move in our lives, continue to touch, continue to speak to us, Lord God, continue to breathe in us, Lord. Thank you, Lord God, for the favor of knowing you and growing, Lord, in your word. This we ask and we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Maayong buntag sa tanan.